Sunod mga kapatid. Solid. Pinamana mga padi. Pasapin muna kita sa kamot karena dili malanit. Yan, good morning mga padi. Good morning man mga padi. Yan, panibagong adlaw, panibagong na naman kita nalamod mga padi, mga padi. Para makadelisya na naman. Makabugas, makasuda. Yan ang pangsumsuman namin ni padi. Yan, pumiraw na bata mga padi. Paruhon ta naman kung ano mga sila mga bubutrak na. Pumiron na bata ko nga pade. Bisik-bisik mga pade. Mga latab, lawihan ang nagsurlod mga pade. Dako sa sulod mga pade. Mga lawihan mga pade, oh. Dako na klase mga pade, siram sini. Dako na naman mga pade. Alatan oh, mga pade, alatan sulay bagyo. Mga paborito ko sa mga pade unta. Ay sunod mga pade. Solid. Mga padi oh. Ang kasag saro 2 3 4 5 6 7 7 ng kasag mga padihan halo ho. Oh. Grabe na pagkakasag ini mga padi. Grabe ang sulod. Sayo 2 3 4 5 6 7 ay 8. Sayo 2 3 4 5 6 7. Damot ang kasag mga padi. Solid. May kugita na naman mga padi. Gadak na kugita mga padi oh. Dudug. Nangulapot. Oh. Oh. Ang paborito ho sa mga padihong tao. Gadak. Kamot naman mga padi. Oh, musi, alatan. Sirap sini mga pare. Oh, pati star nagsulod, mapas ko na talaga oh. Yun mga pare. Tapos na kita magsiraw. Yan. Ada siraw na tanaman mga pare na bubutrap. Anak awit na naman ana siraw ta na bubutrap nasa 20 piraso magyapon na bubutrap mga pare. Yan. Dati na dakot ang parintira. Yo no. Dakano na dakot tanian mga padi. Oh, hayahay kita sinian oy. Paw. Oh, yari paw. Oh, bagan makatagay kita naman sinian mga padi. Tan. Pauli na kita mga padi, kaya naglaw yato raw. Oh. Malas 10 na da padi. Malas 10 na, mauli na kita.
hayahay niyan mga padunta.